Ilan ni karon sila ba? Kamo. Saan gabi ko? Dito. Nakakaman mo itong libon nga naay hagunoy narito. Ah, naada ka sa inyo. Oh. Dako ay dako. Dako kayo. Sige, amo na kami dako pa ano to. Oo, sige amo ta. Na ikba man ang dakpan ato na ihaw natin na sa inyo. Sa ko lihat na sa inyo ha. Ang tinibukon ba? Il. Bilang yan ang ilat ito nanggi. Ilan ka mo? Nagtago magani ko dire kay para di makita. Ah, si Sandy. Sandy.